Gasilot. Gasilot. Bati na na ay? Anong ba? Suga na? Suga na ay? Ano? Sa loob, sa pa? Ah. Basta sa pa? Ha? Saka balde ni mo na. Dali ra kaya. Pirahe rin kulang ato. Gamay, hinay kay gugong ka niya. 100 amperes man ako. No? Kamutang palitan ng 200. 100 ampere hour. 100 kung 100 amperes i-load sa oras. Pag sula-sula, kanang suga-suga na na. Suga, bati na suga. 100 ampere hour. Kining out, kanang H. Hour man ang H. Suga, kanang okay na ka na. Suga kaya pero nakakaipang saksak na kuan. Balay-balay lang, gagmay balay. Bati na na yun. Nakuha man ako ng motorbike. E-bike pa. Din ka ne. Walang gunting. Ah, Dito, uy. di kaya na.